tawo sa kaugalingon niyang dagway. Sa masagwantes, gibuhat nga sama sa kamot, sa tuyo nga kasudlan kini sa kamot. Maingon man sabdi ay nay nga gibuhat kita ang mga tawo sa dagway sa Dios, sa tuyo nga kasudlan taniya. Kaduhang yawi nay mao nga usa kasudlanan ang tawo. Tingnan ta sa Roma 9:23-24 nga aron ikapaila sa Dios ang kadagaya sa iyang himaya nganha sa mga sudanang gikaloy-an bisan kita. Ang mga sudanan daita sa Dios nga gusto sa Dios nga mahimo siyang sulod nato. Maingon nga gibuhat ang mga botilya aron sudlag tubig, ibuhat sabdi ay kita aron kasudlan og Dios.